Nasinati ang kasarangan nga pagbuto sa crater sa Bulkang Kanlaon pasado alas 7 kaganihang buntag. Ang pag-ulbo nakamugna og ashfall o mga abog nga sa labing unang higayon nakaapekto sa habig sa lalawigan sa Negros Oriental. Si Orchids Lapincaw sa report. Alas 7:33 ganiyang buntag, Hulyo 9, miulbo ang Bulkang Kanlaon nga milungtad sud sa 3 minutos. Subay kini sa Seismic and Infrasound Records sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nakamugna kini sa usa ka dark gray eruption plume nga miabot sa 2 ngadto sa 3 kilometros gikan sa crater sa bulkan sa wala pa kini ipadpad sa hangin paingon sa General East. Nabantayan usab sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Confivox nga miubos ang pyroclastic density currents o ang PDC paingon sa Southern Eastern samtang nakuhaan kini og video sa Upper Pantao Observation Station sa Canlaon City. Hinuon, gipabilin sa PHIVOX sa Alert Level 2 ang Canlaon Volcano o pabiling gidili ang pagpasod sa 4-kilometer radius nga ubos sa Permanent Danger Zone. Samtang giulagwa ni Canlaon City Mayor Chubasco Cardenas sa Negros Oriental nga labing unang higayon kini nga nasinati sa mga mulupyo sa dakbayan ang ashfall. Ay, hallelujah. Sa video ni Ray Ann Bitio, makita ang baga nga abo nga migawas gikan sa crater sa Bulkang Kanlaon. Nadungog pa ni Bitio ang kasipa sa pag-ulbo sa bulkan. Sa video usab ni Marian Javierto, dayag usab ang mga lama-lama sa ashfall sa ilang hawanan. Nabulit sa ashfall ang sakyanan sa ilang mga motorsiklo. Nabulit usab sa ashfall ang panimay nila ni Jig Santiago. Samtang gipakita usab sa video ni Ling Diamante nga zero visibility ang kadalanan sa Canlaon City tungod sa ashfall. Matod ni Mayor Cardenas, nga tanang barangay sa dakbayan nakasinati usab sa ashfall. Part sa ato ang plan no, during volcanic eruption. But as of now, ang among mga tao na train na po sila sa tungod nga frequent volcanic eruption nga wala sila face mask, wet cloth na lang ang ilang gamiton. But as of now, wala na may ashfall. Lakip sa naligo sa mga abo, ang ilang pananom nga maoy nakapahimo sa Canlaon City nga vegetable basket sa Negros Oriental. May giandam na hinuong mga face mask ang kagamhanan sa dakbayan alang sa ilang mga residente. Apan wala masayod ang mayor kung hangtod kanus-an nila masinati ang ashfall. Gisusi usab karon sa dakbayan kung apektado ba ang ilang tinubdan sa tubig. Ato sang i-assess ug unsa atong mahimo sa kada barangay kay murag dili magyud kaayo siya ingon nga grabe dakog damage. Gawas lang sa mga pananom no kay medyo ang mga tanom nato ani medyo makompormiso gyud. Ako si Orchids Lapincaw, Balitang Bisdak.